Giro, giroani mo good. Giro, giroani. So welcome back again guys. So karon guys, tudluan ta mog mga real shit kay nga mga tips kung saon nila aron dili ka mahibaw-an nga baho kag ilok. So karon guys, nakoy mga real shit kay nga mga tips kung saon nimo na pag-overcome. Si Busto ni daghan ning solusyon buwang karon pa ka. Kaon nga giro. So una guys, una nimo buhaton aron dili ka nila may baho-an nga real shit kay nga baho kay kag ilok buwang. Dali ra no. Maging-uban kasi mo makauban nga mga baho ug ilok. Ingano na kasi mo guys. Work hard, cash only. Ay sigpaal sa hoy grabe. So muuban yung kanila guys, muuban ka sa mga bahog-ilok di mo makauban kay para mag-uban mo di malabay mo sa mga tao, makaingon naman din na sila o kinsa kay mga bahog-ilok na nila o gatali mo ng mga buwang ka na nila mga bahog-ilok. Ngono ro, di kami buwang. Lisod pero simutan nila tagsa-tagsa buwang naghuman lang simpot kapatay na guro sila sinimutay buwang. So ikaduha na akong tips guys to, ikaduha na akong tips aron dili ka may bawaan nga bawo kag ilok. Ikaniyo ra buni mo na. Imong tabunag sa nina, imo ang ilok aron di ka may bawaan nga bawo kag ilok. Giro, giroani mo good. So nga na ragud na pinatapis-tapis lang ka dira ka mura kay bagong naligo. Ano dili kay malata. Dayon guys, ayaw gid kalimot dira, ayaw gid saka na imong duha ka kamot kay matimahuan na po na nila so maglakaw ka. Ipitir ng nuog dira aron di na manimaho. Hawa diha, gadalalan kag kagud. So nga na ra kadali guys ay buwa. Ay simple. Ay kaon nga giro. So ikatulo na akong tips ninyo guys. Ikatulo na akong tips aron di gyud ka masakpan dira buwang. Simple. So buhato nimo guys kada oras yung ka mag-ilis sa nina no para dili gid nila matimahuan kada oras ka mag-ilis. Pauntos imong nang hawa diha. Gadog alib. So gitahay no gasanina na ka dira gasanina di mo abot na ang isang oras buwang. Sa outfit na yun ka aron dili ka matimahuan nila. Be, ka notice man with me. Bye, ay nalag deny. So yan na ra kadali guys, magchin sa outfit na yung ka. Ilis-ilis ka kada oras buwang aron dili ka matimahuan nila. Ayun bitaw guys, kung dili gina siya mugana nga tips buwang. Pag dili gina siya mugana guys buwang. Huwag bisi, paghikaw.